karon madumi gold sock ug sa simbahan. Kay pamilya kadto sa simbahan sa Abu Dhabi sa dali na lang. See you later. Bye. Nana may Algubay bus station. Ay, bus station. Metro station. Metro station. Mga tanan may dayon sa Gold sakayan Souk. sa Gold Souk. Nasa kami tagpiso ng bangka. Hi guys. Paduwa ko kay pwede na ako yung naong. Padung namin sa bangka katag piso. Tugnaw na. Gusto na mo matry. Tugnaw na kayo. Yeah. Wala on ko laing kabalo nga sakyan para makaadto sa bus ay sa katong sok-sok Gold sok. Souk. Eh, naaman di ay top over or ganun. Laan nga station dool pero Alras, di man may mas kabalo. duol. Niya kay, di naman mo tabok og creek niya. Mo experience man daw mi atong creek nga kuan. Tag piso nga bus. Ay bus. Tagpiso nga baruto. Baruto. Baka bangka. Bangka. So, mo ang i-try karon. Kasi gahangos ko kanang ubo. Para experience na lang good. Nag-bronchitis ko. Treading on a thin line, hitting rock bottom. I need the strength to pull me up from the rubble, from the Bantay, bantay. Tara. Anya, kumusta man ang biyahe? Wala ka gidagat. Boy. Wala ko Wala gidagat. Update, abot namin sa kuan. Gold Souk. Gold Souk. Kapabaklay-baklay namin nagpangita namin og kuan diri. Mayuhon nga mong kapalitan. Mayuhon. Mayuhon. Ayun. Mayuhon. Kani ang indot gyapon niya. Maganda. Kabalo na kayo mga Tagalog. Ano din sa kumpiyansaan nga. Magtaka ng libak-libak ka. Okay, kabalo na sila. Sabot na sila. Sabot sa gamay. Hamos. Uy, gismutan, uy. Wala na. Sag dates. Sige, sige. Makaano sag dates ba? Lami. Lami na. Dagan siya unod. So nakapalit namin. Kumana mga kasi kagubot gani ha, pili-pili. Wala may ka-video kay naning kamot kami og pili. Sa bag. Sa bagay pasin kawaton. Tawad mga awat dari. Nawi lang Gold Souk, walay guard. Kakita mo walay guard ilang Gold Souk. Alam stone guys ha. Ha? Alam stone. Alam. Wow. Man imong bagong bracelet be? Ang bagong bracelet pakita be. Hindi ko hinambuo. Pakita be, pakita be. Pakita be. Ato may simbahan kay visit kay wala may ka-visit sa Abu Dhabi so diri lang sa Dubai. So pa na to. Pauli na mi. Pauli lang may pauli. Dili pauli ato may simbahan. So musakay mi Dito kami sa Alras Metro Station. Yan, layo man kayo. kami katuod. Opposite side. So na to lang ang Algubay bar. Iba-iba na lang. Balik lang sa among galian. Dito may dito may sweet dito may master. Oh. So balik may dito karon ato mi sa simbahan nila. Bahan. Kami na lang kami nito. Ano to? Dito ta dito. Dito kay video. Tong to ka ngayon.
Ha? Tuwan-tuwa ka ngayon. Naglingaw mo kay lingaw. Na? Haranahin kita, saan man tayo mapunta, yung tipong kahit malalang. So, ang lamig-lamig po ngayon. Simbahan. Aman. Ito. Aman. Di Ano man good. mo niya simbahan? Laing religion. So, ito na maka-open pa kay mag-church visit me. So, tapos kami pumunta sa lighting simbahan. direct. Sa Atar, Manakish. Ay, mo pa na kung gusto ipatry sa imo. Ito man siya sa bayan. Manakish. Try ta. Kain tayo dito. We're back. So, namin dere sa This World. This World. I-take out kami og pagkaon yung kapoy na mga tiil. Siya pahulay. Mag-grocery pa dahil kay para sa mo ang sabon, yung maglaba mi niya. Sabon o breakfast tomorrow nga noodles. Noodles ha? Yung tambal. Patambalin ako. So, walang to among activities karon. Nagato lang mi gold soup, simbahan, kaon. Ay, kapoy na gid mi. Then ugma na tong ratugma. Mag-Jumeirah ta. O niya mag... Mira dito. Miracle Garden. O niya mag at the top. Dala ka na to. Sa'yo lang yun ta. Sa'yo good. Dapat yun. Bye-bye. Bakit di kayo nasa niya siya kami which is mga itsuguso sa inom. Like, wala raw sa Pilipinas eh. Ako siya itagaan ng laban. Instant regret. Bro, nag-inom na ako kay... Nakapahinuklog. Nakapahinuklog ko, bro. They don't know that I come running home when I... Bro, flashback dahil tanan. Di man siya matuo sa Nag-flashback sa tanan regret sa akong life. Pangit tiglasan na. Nakasuka ko ana. Aslo? Mm. Pure cow's milk, magod siya. Sumurag laban lang yun. Sa karon ka sa mong dinner. Instant noodles. Shawarma. So, gikan ka nagkaon sa kuan, Indomie, which is Pagkaon ng instant ka Pagkaon sa OFW. OFW food. Staple na siya sa OFW. And then try ta na yung laban lang, which is batikay siya glasa. Kay fresh cow's milk, 100% pure. So, mura ka dididi sa... Kaya dahil is shawarma, gikan sa Just World. Endorsed by me. Endorsed by... Suki lang ito dito. Manam kinang karon. Kaos Kunya niya. ka itong gidala ni Mami nga. Adobo. Wow! Shoutout kay Mami nga. Iinit Finally, na nainit na yun siya. Kinain na yun. Shoutout sa adobo na Mami. Thank you sa adobo. Adobo. Thank you. Okay siya. Kanang